Asa naman si Chong oy nga tudloan man to kato karate unta. Ay kanunay naman tong dugdog-dogon. Chong! Chong asa naman ka Chong oy? Chong! Sabay Ramon. Sa may tuyo sa ako. Chong, abi man jud nimo. Gusto ti kan tudloan og karate. Kay aron dili na kadugdog-dogon. Karate na sad. Sim say karate ha. Kapoy kayo. Ay si kapoy dia. Are. Dali. Sige. Street job. Street job. Ah, very good. Pangusgan ni mo ha kay aron si Asi ba. Then frontal. Kana. Steady lang, steady. Very good. Dali ram di ka makaton si kapoy dia. Ay, Lamon! Ani, ako, Lamon. Uy, Mr. C! Mayo kaya niya ka. Dali. Unsa may atong toyo, Mr. C? Si Ato, Lamon? Ikaw, Lamon, dugay na yung utang, Lamon, ha? Tago-tago ka sa ako, Lamon? Migo-migo pagkakagta, Lamon, ha? Ha? Tay sa Mr. C, ha? Mr. C, wala na ako kalimtang akong utang sa imo. Ang ako araman, nagpaabot ko og kanus ako bayaran sa akong gibaligya nga balay. Dili, Lamon, dili. Kinalan karon Lamon, ako madala, bisan katunga lang, Lamon, ha? Dili, Lamon, di na pwede, Lamon, ha? Ganahan di kag katunga, Mr. C. Na ako'y 45 ito, ganahan ra ka. Sige, Lamon, paabot ko diri, Lamon, ha? Sige. Sige. Wata ko diri ha, kaya ako sang kwaon. Ganahan, di kag katunga ha. Kane. Jud ni katunga. Bungkag jud ka ane. Karon ka. Mr. C. Dili ra jud ni katunga imong madala, Mr. C. Kundi bungkag jud imong ulo ane. Di ka muli. Ikaw, Lamon, ha? Balik ko, Lamon, ha? Dala ko pulis, Lamon. Papiso ta ka, Lamon. Kabakabalik kag dagan ng paka ka. Anukot pa. Karatel kag dagang inchika ka. Paningil pa. Ay. Uy, Chong. Dugaya sila bugtaw na kayo. Sige mga yoyo, balik. Sige. Set job. Okay, ni. Sige. Chong. Na si Mr. Chong daog pulis. Ina Chong nga gatake ko. Oh, Dong. Naunsa man na si Lamon. Gitaki ko na siya. Uy, kiataki man din ni Mr. C. Hindi pwede dakpon. Patay naman eh. Gabaan siya. Wala siya bayad sa iya utang. Quits na me. Maayo ni Mr. C, no? Manawag na lang ako puninarya. Ato ni pa-pull out. Sil pulis. Ako bantay siya atake usab iya pulma. Nauna na mo na Mr. C. Dili. Nausab iya pulma, sil pulis. Diwa, lagi na nausap. Patay na ako! Patay na! Ako dili to. Siya atake. Maayo ani sil pulis. Huboy iya shirt, Lamon. Ako siya lubton. Asi mo bagay Mr. C. Mubayad bitaw ko, mubayad lagi ko. He tried it.